Busy ito. Busy ito sa papa ni mo gapon. Oh. Okay mo bike. Apa bitaw na? Asa? Ah. Lami ito. Eh. Hi, Zane! Unang. Ya, okay na gue na. Sus ko. Masa mo? Sus, tagana ito pislanan. Ada kan subay. Kaya ayaw dia kan ada kan subay. Oh, ito. Sudah. Bebe, aku. Halo.
mo andar og ni mo di mo bayaran. Imo man hulugan og 5 pesos. Hmm? Ana dito man sa sulod eh. Box. Wow na ini kahapon. Del. Balik. Toyok na, toyok. Oo, toyok na. Pre! Mahal mo dito rin yan. Okay naman niya yan. Kung mahal mo na niya, mahal kaya sila kuhan niya, parts. AC Techno. Pre, ano ko katani?
Brad, nakoy bike, Brad. Yan. Nakoy bike ko. Ayuhan eh. Bitaw. Tikas, Brad. Alay, Brad. Ha? Yo. Yo. Kuya, dali dire. Dire. Bikas. Dali dire, bikas. Patrick. Yes. Akong ipa bisanig ligid. Apa mo ligid? Ligid. Tubangan likod. Wala na. Apil ko interior. Sulod mo dito rin. Kapling kigdala. Sulod dito trick. Wah, kayak putih dia, kalau hitam dan kuat. Ano? Saya menggananya pula or blue. Oh, kanina pula ba? Masa aero ko. Asa man pareha ni sila kada sa. Diba? Bilang buo kani? 195. Interior. Wah, oh. Subuh. Oh. Anak ni. Ulo pa. Kini po busing. Baliw kung kuha na ni. Nasa may mga islanan na na. Napalos na o alayo? Ini gusto mo dito ya? Masa? Tapos, lingkod kay pinabagdalan. Nipis na kayo, kita na kayong playo na. Sus.
Okay ra ni boss. Okay ra ba ni? Okay pa ba niya? Stabilize ni Doy Aloy, diyan ta. Okay pa ni? Ini ko no ko ano. Mo okay ra. Wag mo may kira? Ayaw ra. Ibalik ra. Balik ra. Ato na ni uli niya. Balik na sa niya na og pag-testing ko na itong sa og hindi na po tumapuslan. Ha? 60? Wala. Ha? Pero para kali ay. Mga yung nana dayo wala. May kwan.
Kulitan mo tayo po. Okay ra? Pare balik ng busing ni. Yes. Busing. Balik lang ni boss kay okay ra mo dai kuno tungkol. Ano para na kada ya?
Cuman. Kini? Kini? Ano naman? Dahil ko ito eh. Tay. Kira? Kami. Ito po sila. Ano yung unahan? Ayun, kailan na. O yan. At nila ni boss, wala. Wala na yung mga taklob. Hindi naman yung talas, ha? Oh. Kaya ni boss? Sila may kuwan ni. Sila tanan pada nakaligid og labor. Pero interview siya. Oo. 4:30 tanong siya. Nasa pa rin nagtatapos. Balayra. Nabulira. Oo, sige. Uy, lupad man. Di man patag. Patag. Kapit silang dading din pag uli. Dili ko ito. Oh. Bilin mo to. Nagkwento. Kasalubong to bilin. Kaya siya pa din. Wala mo sila tawag kung diri ko niya gibilin. Dia may DCCO. Gani na din yun. Oo. Balik mo ko sila diri. Katong pagkuman ang tawag ko. Pagka mas bakulod, balik ko sila. Oo. Matay itong pizza 4. Oh. Balik sila pagka pizza 5. Balik sila diri. Kasi silang type kaya. Oo. 5. Ni balik pag yun dito. Balik ko sila okay. Matay mo kung kulang Oo.
Bisita sa second oh, siyempre. Kasunod na limon. May kinakabot siya. Kuan pa po sila lagi. Kuno ka istorya pa po sila tong buhay pa. Dikas lang Manila ang preso ba. Oo, kato pagabot yun nila. Iya, basing. Igo pag yun ako sa nakauli. Yan na. Sige, boss, thank you. Okay, bantay. Oo, yan na. Dito sa balay. Dali, gabang. Ano mo dito? Ha? Oh, kusda pa sira. Nagyod. Time sa koy sa takay mo pasib sa kuliya kadayot. Pasib sa ko kay wala mo koy laing time mo pasib. Koy sa trek. Dali lang. Jesus ko. Ta diri mo balik pa ko. Ayun oh, angal ya kay giayo na kay ko imong bike. Ano eh, balikan. Ayaw na kanya ko yung bike, bugulbul pa ka. Ay, wala ging. Sana ko yugis ako. Dire na mo? Dire na mo, abri? Dire na mo, abrihin ninyo ang kwan. Abrihin eh. Oh, abrihin eh, Patrick. Dire ako sa kwan. Ulat ako ninyo, ha? No. Oh, mana dari itu?